Mga igsoon, mayong buntag, ani nasab kita sa atong diyo tayong pamalandong sa atong mensahe sa Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw sa Lucas 19:11-28. Nagisgot kini may tungod sa sambingay nga gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo nga milangyaw aron himuong hari. Bisan tuod wala siya kagustuhi pero nahimo siyang hari. Sa iyang pagbiya, naghatag siya sa iyang mga sulugoon, naghatag siya kwarta, aron ilang ipatigayon. Pag uli na niya, iyang gitawag ang matag-usa. Adunay mga nakaginansya, napilo-pilo ang ilang ginansya. Ug na sa usa nga iyang gitabunan, taguan ang iyang katong bahandi nga gibilin. O kadtong mga nakaginansya, giingnan niya nga maayo buotan nga sa lugoon. Kasaligan man ka sa gagmayng butang, saligan usab ka nako og dugang. Pero katong usa, iyang gilubong kay matud pa nahadlok siya kay istrikto karaba kaayo. So sa adlaw sa paghukom niya, ningon ang Ginoo, sayod man daay ka nga istrikto ko. Anong wa man nimo ipatigayon aron mo ginansya. May soon, simple ra ang mensahe nga ato utang masabot. Ang Dios naghatag nato nining tanang gasa. Una sa kinabuhi, tanang kahibalo abilidad nato. O unsa iyang gihatag nato. Dili ni kontes og unsa kadako ang iyang gihatag kun dili giunsa nato pagpalambo o pagpatubo bisan ang gamay nga gihatag kanato. So ang punto ra gyud mga igsoon nga makadasig unta nato nga ang Ginoo manalangin yun kung kita muliho. No? Nitubo man yun, nakaginansya man yun. Pero ang tao nga puno sa kahadlok, wala na nawagtangan siya sa iyang initiative, wala na hinon makapalambo sa kinabuhi. So, unsa may gasa diha nimo? No? Unsa may naa sa imong kinabuhi? Basin, sakto kag kamao ka manuti. Nga naman di man mo palambuon, pinagi siyang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo diha sa simbahan. So, basig sakto kag mga pangplano, mayo kag pangutok, gamitan na sa pagpalambo sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Itabang na diha sa katilingban. So, mao ni nga, ug atong tan-awon, gikinahanglan nato dinhi nga nagtan-aw ta sa Ginoo nga malipay siya panahon sa pag-abot niya. Nigtapos atong kinabuhi, ang Ginoo malipay kay ang imong kinabuhi di ay nagmultiply ang mga ayong butang, no? Imong gipalambo bisan pa sa kagamay nga gihatag sa Ginoo. So inaot unta may igsoon nga ang atong kinabuhi matag adlaw na ta. Unsa pa may angay nakong palambuon patubuon alang sa Ginoo ug alang sa atong isikataw. God bless.